Alas 6 na diri sa buntag, mo pa'y pagkatulog sa akong bahandi. So, wa pa po ko natulog, mo pa'y pag-abri na ko diri sa bintana, mga bayot. Bantog ng tugnaw kay, pag-abri na ko, nalokop, madanig ayos niya mo ang tugkaran din he. Tulog pa din si Karina mo nang hinahinay sa tagtingog din he. Ako na din yung gipang-arrange ning gipang-kalat ni Karina gabi nigmata ni ron kalat tapon ni. While wala ako ugangan diri, ako ning limpyohon karon tanan. Limpyohon ako na siya pero magic ra. Wow. Dali ra gaday kay ni nako siyang gilimpyuhan kay di naman na yung brasan ra o kiskisan igo ra man ako nang gipang trapo-trapuhan. Alas 2 na dres kadlawon gipang gutom tanan so ako ang bana gahiwa din hiyog karne then while ako ang brother-in-law ga blender sa karne mga bayot. Blender ang yang gigamit mga bayot kay nagubang machine nga pang giling sa karne. While ako dire gahugas ko din sa mushroom mga bayot. Hugasan na nato adra human og hugas ato na siyang sliceon din ha kay mao ni ato ang ihampol sa ato ang recipe karon mga bayot. Actually ako magluto ni. Tawra ko sa video dayon gibutangan na ako ng kalha din ha og oil mga bayot then ato na nang ilunod ng ato ang mushroom. Human og lunad atong kayo-kayon aron mapatas na dira ang pagkaluto mga bayot. Then butangan natong asin. Dayon human nagiling ang karne butangan nato ng isa ka itlog og flour mga bayot. Then butangan nato og wine. Human ato na siyang i-mix tanan kay aron ma-mix ng itlog din ha og ang ato ang flour og ang karne. Dayon butangan na nato nig oil ni atong cooking pan din he. Pagkahuman ato na siyang brasan-brasan para ang oil ma-mix din ha. Dayon ilunod na nato ang karne nga ato ang gi-mix din ha. Kaning karne ha, karning baka din siya. Dayon ato nang i-level din ha og patag-patag din ha mga bayot. Dayon human atong ilunod ang atong mushroom. Same ra gihapon ato na siyang ikatag din ha. Then isunod nato ang mayonnaise mga bayot. Human og lunod sa mayonnaise ato na siyang brasan din ha para makatag po ng mayonnaise na atong gihampol din ha mga bayot. Human ako lang nang gibuyok din ha ang cheese nga akong giraspa. Ang kaning cheese nga akong gigamit, cheese ni siya sa baka. Dayon ready na ni siya. Ato na ni siyang isulod sa oven. Dayon isit na to ang time. Kay first time man ako ni siyang pagluto, unya wala po dito sa instruction og unsa ang gikainiton. Ako rin siyang bana-banaon. After 30 minutes luto na mayot, gigahinan lang ko din sa akong plato kay nadugay ko kaon kay gaman niya akong anak. Nangaon me nagkaon po day ako ang bahandi aning soup nga giluto sa ko ang ugangan mga bayot. Ang kaning sopa kuanin siya gibutangan niya pasta, potito og karning baka. Human na mo kaon naglantaw na dani ako ang bahandi diri og TV. Di gini siya pula na niya mga salida mas pagbalik-balik na kanunay kada adlaw. Mao ni ninahong sa akong bahandi og paingon ako gahaya ng kamera. Dili siya ganahan anang kanunay nako siyang videohan o kanunay nako siyang picturean. Mao nang nagkulismaot ng nawong. Dayon ang gawas mi kajud sa ko ang mga kagupa mga bayot kay gaulan man gihapon og gisno so nang gawas mi. Barag sis. Ingnan ko gahaya tong lalaki nga galakaw nga katagbo na ko mga bayot mo na hinsiga ang mata sa duha nako kakauban. Akong bana di ay oy gatulod sa akong bahandi while galantaw-lantaw siya anang mga nasa kilid-kilid. Kay danlog magud kaayo ako ang sapatos unyag madigyas ko ba niyan mauban pa nako ako ang bahandi mo nang akong bana mo oy gatulod. Gipagawas dai mi tanan sa ako ang mga kagupa kay aron maka langhab ko na mig presko nga hangin. While ako nanggulit ko din sa ako ang bana kay in case og madigyas ko duha may der kay tantong ulaw. Dayon karon ako arang nawong kanuna inyong makita kay nagdaghang tawo nang gawas aning kalibutan na. Lahi-lahi og mga dagway, lahi-lahi og mga region, lahi-lahi og mga country mo nang di ko ganahan maka-capture og laing nawong. Gibuhatan ni ko gisno nga bulas akong bana yang gihatag nako kay og niya pa ipakita ko no sa kamera. Ako pud nga uto-uto so akong gipakita ninyo aron makita pud mo unsay porma sa isno nga gihimong bula. Bitaw oy bugnaw kay sa akong kamot na ingon og gi-freeze na ako ang kamot anang isto nga akong gibitbit. Alas 2 na didris kadlawon pero lantawan ninyo ako ang loyo hayag pa. Pasensyahin na kay ninyo nga ngit-ngit niya akong gagian kay diri mi sa Pikas hinagi kay daghang truck didtong giparking sa Pikas nga side. Dayon sa atuwa og manggawas og kadlawon ingno natagwakwak dinhi manggawas may kadlawon gyud. Kay og adlaw manggod crowded kayo ang dalan o ang karsada nga amo ang laktan. Dayon na uli na daymi na nadani akong anak dinhi sa amo ang katre naghigda-higda na siya kay murag gikapuyan siguro ni kay gitagnawan siguro ni kay human namong pagpanggawas ako siyang gihafbatan. While galantaw na siya TV di na siya kahimutang mulingkod, muhigda, mutindog, mulakaw. Gihimo di niya bidbiron ang bidbiron sa iya ang Barbie. Iyang gikuha og miningon siya og I am baby. Kung akong ilisan og hatagan akong bidbiron nga tinuod nga naay gatas, muhilak siya kay ganahan gud siya nga kana iyang dulaan. Mga bayot, alas 4 na dis kadlawon, dubok na gyud kayo akong mata pero akong anak gadula pa. Dayon ang kanidi ang ipangbuskag karon ugmar na ako ni sa buntag hipuson.
So natulog na gyud ako ang anak sa wakas mga bayot. Alas 4 na kapin sa kadlawon o buntag na diri mga bayot. So daghan salamat sa inyong paglantaw. And don't forget to subscribe my YouTube channel. And see you tomorrow. Babus!